kining gi-discuss ni Kristo iyang gi-clarify tungod kay nangutana manggod ang iyang mga tinun-an pag-abot nila sa balay kung unsa may kahulugan atong agianan, katong batuon, ana. Mo nang iyang gipasabot explanation na ni siya sa katong iyang parable of the sower. Niya mausad ni ang kahimtang sa atong pagkatao. Kay mura magkitay gipasabot sa Ginoo nga mao yuta o niya ang iyang pulong mao ang binhi. So dunay klases tao nga di kasabot. Di ba na panahong di ka kasabot. Nya og di na kakasabot sa pulong sa Ginoo, kuhaon na siyawa. Ana, pananglitan god. Pero duha man ka klase ang tao na ay di kasabot, na asay di mosabot. Asa man mo nabilong ana? Na asa di kasabot o dili mosabot. Ang kanang dili kasabot tawag na to ana bugo. Ang kanang di mosabot mo na sila ang bright. Para gud anang tao nga natog nya imong pukaon, duha man ka klase ang tao na ay natog na asay nagmata. Mas lisod pukaon ang nagmata. No? Mas lisod pasabton ang bright. Mas may pangbugo kay musanong pa inig human ikat patinaw ni mo pero ang bright di oy ano gud ta. Una hangtod karon kaning napo kasugo dire ang naguna taas kaig diskusyon pag-ingon sa Ginoo dili mo magbaton og laing Dios kay abubhuan ko. Hangtod karon kining ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta, ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abubhuan ako, silutan ko kadtong kanang nana ba. Hangtod karon mao ni ang iatake sa mga mga protestante nganhin natong mga Katoliko kay ila gitang pugson nga nagsimba tag larawan. Kamo unsa may inyong gisimba, ang larawan o ang gilarawanan? Ilhan man as inyong binuhatan. Di sad hinon ikalimod nga naa sa giuban lagi nga di gyud kasabot. Ang larawan mao na siya atong gihimo nga tig-abag nato para mas makongkrito ang atong pagtan-aw sa Ginoo. Pero nasay uban ma-attach mas larawan akana na ingilad. Bisan pag protestante ka or katoliko sayop na ginaimong gibuhat kana bang himuon na nimong Dios ang larawan. Nabtang moingon ako, Pader, kanibaya nga ko kanibaya nga image ni Santo Niño, sus gikuyugan jud ko ani Pader sa akong pag-eskwela, akong pagtrabaho, sus gamhanan kay ini nga image Pader. Nako kani ding ako diri gamhanan. Karing akong image ni Santo Niño ba di ni gamhanan kana gyung imo? Asa ba yung tanaw? Kana bang birhin diha Pader ba? Sus nagmilagro, mitubo Pader, mitubo. Muna igadto dito, muhikap lang ka, tanan nimong pangandoy. Tuman gyud, munang adto kita magpundok dito kay gamahanan gito. Yan kaniding ato dinhing birhin. Wa ni gahom. Diha natin nga sayop. So muna muagri ko sa mga protestante kung ang ilang gipasabot mao ang mga Katoliko nga dili mosabot or dili kasabot. Pero ang Katoliko nga nakasabot kahibaw gyud nga kuhaon animong larawan naa gyapon ang atong Ginoo. Bisag asa pa ka musod, bisag asa pa ka magampo suukas kalibutan ug unsang dapita ka magampo may larawan magsawa ni aman ning mga stained glass uwa na ang Ginoo kasabot kay taana. Ugway binuhat dinis kalibutan nga mulabaw sa atong pagsimbas Ginoo. Kisa may labaw kuno be ang Ginoo o Padre Siano?
Kusga. Ginoo. Unyag mawas Padersiano, napay Ginoo. Naa. Di mo musunod. Dili. Pananglitan, Balhinos, Padersiano, ug laing parokya, di mo musunod. Amayo. Kay usahay rabasad kamong mga parishioners, di sad mo mahimong parish-centered. Ang inyo pari-centered. Gaagad-agad las pari ba? Oh, musimba ko basta ang pari mauning niya, dili ganin ni maong paria di ko musimba. Ngano mo day inigmisa de is pari kung si Padersiano magmisa, lahi di ay kon laing pari magmisa. Lahi day nag-epekto kanang misa ha? Yung kaangang sagod pa din, buangon mo kung pariya pa din, kuang kami dito, inom kami nga to, pamabdusan, magi akong pag-umangko na pa din, niya magmisa, wala na bili pa din, di dyo kumutuan na. Inigmisa niya, kanang iyang misa, epektibo gina natong tanan kay misa man na, pero dili tingali na mo effect sa iyang kaugalingon, kay buangon man siya. Pero ang iyang gisaulog, isip misa, isip pari nga giordinahan validly and lawfully, epektibo gina. Muna naa na nato kung nakasabuta na, og di ka mo sabot kay galagot yung kaniya, o buangon ka. Nabilong ka aning yuta nga agianan, gahi, di mo sabot, tungod lang kay waka kauyon sa pari. Diha bitay kausa nga niingon sa nako nga duna bay kanang sa bukid ba kanagong San Roque o birhin ba to kanang birhin gikulit-kulit lang sa kapilya bukid kistanan, so gikulit-kulit lang sa katong kabaong mo kulit, hiwi man gid taon kaignaw nya dito'y pare nga nagmisa. Ingon ko na ang pare ingong pare, unsa man ning inyong birhin kahiwi anignaw, mas hiwi pa manis naong ninyo ana. Pagkahuman ko nagmisas pare, sakitan bitaw ko nustiyan. Ingon sila, milagroso kay na pa din ako. Ay, kumpiyansa nang hiwi. Kuyaw kay na mga hiwig na ako eh. Nga naman, image and likeness of God gihapon na. Sa ato pa dili katong larawan mo igamhanan, hiwig na imong gitamay ang birhen. Imong gitamay ang inahan sa Ginoo. Ang utong niingon ang Ginoo, beko na, suwaya na to. Moro sa day inyong buhaton mo, ingon mo awa na igahom diyang birhin sa San Vicente Ferreroy. Yang San Vicente nga image day nga nasa San Vicente Ferrer Liluan. Sa mas nindot ditong tuwa sa kuan. Ang tuwa dito, katug yun. At tudyo kumudagkot og daghang kandila, diha, way epekto na. Nabitang magpa-blessing na ko og ka na mga asin, mga inaanak na kung saan ni Muday. Kung kanon usahay pa din, magsakit akong tiyan, maayo masad ko. Ngano mangayo magagtagsa ka ko ang holy water, ingon din siyang ako ning imnon pa niya haplasan nako sa maayo biag ko pa din nako mao ba unya ron ini human ako bendisyon ani og simbakog dili na ka maayo ni ang katong una nimong gikaon nga asin nga gibendisyonan laing pari mo nagbendisyon ya karon ako ni bendisyon di na ka maayo mo grabe imong sakit unsa may mo isulti. Dasig mo ingon ka, way ayos Padersiano, di man ka mo bless og asin, di man ka mo bless og holy water, wa man ko maayo, ako pangitaon ko tong paria kay kadto gyud mo. Awa na napari centered na kana. Man mo'y ayo. Una siya. Ako lang ning gi-emphasize kay daghan kay nato dinhi nabilong aning unang yuta. Labi na gid nang mga kunuhay bright, mao bitan na kaming mga nag-eskwela seminaryo, mga theologians kuno, unya master, doctor in theology, kami say mutuis sa mga pagtulunan, pinaagis among mga kunuhay ka-bright. Kana dayang ingnon, bulahan kamong mga kabos. Na manggiuban mo ingon, adili gina kabos nga material. Kana bang ang imong espiritu ba, detach ka sa mga butanga kalibutanon. Mo na sige silang tigom sa kolekta, purti na nilang datua na malit ng mga yuta, total detach bang ko ani. Rason-rason ba? Pero kung tan-awon gid nimo giun sa pagpuyo ni Kristo, una pa siya niingon bulahan kamong mga kabos gid siya materially. Nganong di man na nato sundon? Di ba? Kung moingon siya, ako walay balay nga kapahulayan,
iya man ginang gibuhat. Nganong di ba na nato sundon? Nganong magsigi pa man tag himo-himo diha og rason-rason nga ada kuan ra no oy di man literal. Bilang sa mga kamatauran anang sugo abe o kanang gideklarar ni Kristo, bulahan ka mong mga kabos, literal or parabol sa nanganana. Sa opposite anang literal, figurative. Unsa man? Both. Muna doon na tayo mga santos nga dato, pero literally ilang giwagtang ilang pagkadato. Pananglitan ni Saint Elizabeth of Hungary, Queen man to siya. 40 man tong datua, iya man gimanage ang gingharian. Pero sa iyang personal nga kinabuhi, inig katug niya magsulob siya og sapot nga katong kuan. Di siya mo higdaan ang mga nindot higdaanan, nagpuyo siya sa kakabos og iyang gideklarar ang tanan akong bahandi nga nabilong nako belongs to the poor. Og mag-alagad siya sa mga pobre nga magsulob og kanang camouflage nga purtigid niya kauyamot og naong kay gusto siyang mupuyo ana. Literally iyang gipractice niya, iya sang gigamit ang iyang gahom isipray na pag-alagad sa mga kabos. In short, magpakakabos kita. Mother Teresa of Calcutta, di ito literal nga mukuyog siya sa mga taong iyang giatiman, muhigda pa siya tipon ato mga tao nga na naghigda lang des karsada. Ingnon dito nato nga figurative. Both mo nagdaghan gani kag kwarta, ihatag sa mga kabos. Ug wa kay kwarta, congratulations. Ano man mo malipay? Digid mo musabot. O niya, ang gasunod ani nga duha kayuta katong batuon, mo na nabilong ta sa kaning tao nga limited ra ba? Kana bang tagaan lang nimog limit ang Ginoo sa imong kinabuhi? Ang pulong niya limited. Mao na kanang moingon ka nga higugmaa ang mga kabos. Higugmaon gyud oy. Pakan-a ang gigutom. Pakan-on gyud. Pero papuy-a ang gigutom sa inyong balay. Kay wa man ay balay, unsa may isulti? Di sa naman daoy. Pasaylo ang imong isig katao. Kinahanglan kitang mo pasaylo kay kon. Pasaylo ang kapito. Ada mag-abusar na sad na oy, di na sa na maayo. Kana bang butangan nimong limit ba? Higugma imong kaaway. Siyempre, higugma kita kay sugo maginas Ginoo. Kung tamparoson kas imong kaaway, ipatamparos lang sa pikas, dadi oy mukiha sa tao na bagunay balao dana god. Mag-anad pud na siya, mag-anad pud na. Di ba? Na atong ko god. Kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad. Siya, ato nang tumanon, Kung mubalik siya panghuam, ayaw ilangan-langan, tagai dayon. Di na sana mahimo, sige nalag-balik-balik, yung daot sa taana. Di pag yun mo bayad. Mga buangon kay tastanan. So, saman mo. Batuon. Katong sampinitan, kabalaka sad worry. Nya kadto dayong tambok nga yuta, kani dayong kamaogyod nga mutuman, literally, or parabolically sa pagtuman niya sa sugos Ginoo. Kanabang wala na bitay hindrance. Nya ilahan ni mong taong kusog ay mutuman sa sugos Ginoo. Di gyud manaway siyang isig katao. Di ka maong manaway. Kanang kusog ay mutuman ba? Di gid na manaway. Pananglitan buotan kay siya. Di gid siya mamabay nga pagkabana. Di na siya manaway siyang asawa kung manglaki. Di na siya, ako gabinutan ko nimo, ikaw nganong nanglaki man ka, hugaw biya nimong buanga ka. Ako gani diri, 14 na kong pugong, ikaw wa na noon. Di na siya manaway. Basta kanunay siyang nagtuman sa sugos Ginoo. Nganuan? Ibaw mo ngano? Wa mo kay baw? Kay ngano? Kanang maong asawa nga nang laki nga ikaw ba na nagtinarong, maunay imong pakitaan sa imong bunga, sa imong pagkamaluluyon, sa imong pagkabahigugmaon, sa imong pagkapasensyoso, ming tubo man ka na diha nimo. Namunga man ka na,
Kanaan ang imong asawa ana. Ingna siya, nothing gonna change my love for you. Nya tulo na kalaki iyang gikuanan dito, nabuntis pag siya sa tulo kalaki, ikay magsigig kugo sa ilang anak. Nya mingon dayon ka, every life is a gift. Nga naman, kay mito ko makakaginoo. Hay mang imong bunga di ay. Wa di kay bunga. Ihatag na anang nanginahanglan arog bunga. Kay wa na nagibuhat wa ka bunga diha ang pulong sa Ginoo. Ikaw mo pabaha sa bunga tag 100, tag 60 og tag 30. Ihatag anang imong asawa. And vice versa. Ang asawa sad nga tinuod nga maampuon og gipatubo gini ang pulong sa Ginoo, din agi na maglagot, din agi na manaway siyang bana bisag pila pa kabuk da gipamabdusan. Iya ra ginang higugmaon. Ngano man? Di may daghang bunga sa pasaylo, di ay daghang bunga sa pasensya, di ay daghang bunga sa pagantos, di ay daghang bunga sa akong pagka mahigugmaon o pagka matinabangon. Ingkaw niya pa din, magsalig to siya, bahala siyang maimpirno siya. Nganong di man niya pabungahon ang pulong? In short, ang ato rong concern, imo bang pabungahon ang pulong sa Ginoo diha nimo o imong patyon? Saman, pabungahon o patyon? Husga. Kana. Unyaro kakita ka diag adik, nga wa gina mo bunga ang pulong sa Ginoo, imong paambiton sa bunga o dili? Paambiton dili. Ika dili, awa di ka kabunga, buangon kang dako. Sige ay manindog na ta.